Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. O karon mga igala, niya ang nagirapos ng mga sumpay ng sugilanon nga naguluhan. Dili ko gwapo, tutuki lang. Miss, wagayoy lang eksperto ni anak, miss. Si Franco Gragayod. Manang intay. Atong ipakuha si Franco, miss. Ha? Gusto ka? Karon yun dayon. Ipaadto na ko si Franco ni Andy. O yun ka ba, Miss Babes? Ayaw lang manang inday. Dili ka mo sugot? Ayaw. Nga naman? Mauwaw ko. Nga nang mauwaw ka man? Imong trabahante, unya, mauwaw ka. Napasakitan ako sa eksulti manang inday. Siyan? Gihatagan na nako siya og early retirement. Manang inday. Mao ba? Mao ka na. Busa, dili mahimong manuko pa ko niya. Ala, nanunya. Ako na lamay mo hilot ka ni mo karon. Palihog ko manang inday. Hala. Pero, kini ha, dili ba yun ako eksperto ni ini, kining hilot-hilot. Sige lang nang. Na, pahimutang. Ambe. Niabot na ko. Ale. Miss, si Andy ba? Nga naman sa Andy. Mananghid unta to nimo. Mananghid? Mupahawa na lamang kuno siya din he. Ha? Nga naman. Muundang siya sa iyang trabaho? Iyapag siya? Karon na hinuon nga mamahimo na siyang inahan, muundang na siya. Ay kay matod pa niya, basin og na problema ka niya. Wa ko maproblema niya. Naluoy lang ko niya. Miss Babes. Labaw ka na kinahanglan karon og trabaho, Andy. Tungod kay sa dili madukay, may anak ka na. Unya, single mom pagit ka. Miss Babes. Unsa man? Magpabili na lang gyud kang ingon ana. Dili gid mo madawat si Chris. Single mom lang ko, Miss Babes. Oh, ikaw? Dili ko makapugos nimo. Di ko makadiktar nimo. Salamat kay sa pagsabot, Miss Babes. Oh, luya man ka. Kapoy. Sakit akong kalawasan. Mura ko kahilantan nun. Pamasahe, Miss. Humana. Gihilot ako manang inday. Di ba si Franco may tighilot ni mo? Oo, pero wa naman siya. Akong kontakon. Paariyo na ko. Ayaw na. Nakasabaan na to na ako. Ayaw siya kontak ka. Nakasabot? Oo, Miss. Oo, Miss. Palihog ko, Andy B. Muinom ko gatas. Oo, sige, Miss. Andaman ti ka, Miss. Excuse me. Buang. Punia pa lang unta si Franco. Huwasa na kitingali ko. Si Andy. Ano naman nawag siya eh. Hello, Andy. Franco. May kinawag ka. Nasayo des Chris sa matuon mong kahimtang. Ano na ibawam ka? May arisa na akong hinampak na ko. Ngayon sorry. Nalipay siya nga, mahimon siya nga mahan. Mo ba? Pero, di na madawaton. Magpabilin kong single man. Di na ko ipaila ang akong anak nga siya mo'y amahan. Oh, Andy. Nanawag ko ni mo, ipabawoon ti ka, nagluyas Miss Babes, gilantan.
Daghan siyang sapi, dadan yung doktor. Basit nagkinahanglan si mong hilot para mawasa ni siya. Retire na ko. Sorry, Andy. Di ko makaanha. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Dili gayud kita makapokus kaniya. Bunga sab na tingali sa iyang kay ubos kay nakasaban man. Pero pagkangan ba nga higala na to, ug iya pag yung amo. Pero balibad man ka. Ay oo, balibad man ang. Di siya mo ari, kaya retire na kuno siya. Patay. Wati ko sa buaan di nga kontaka si Franco. Miss. Miss Babes, ayaw lang mo paghimo og butang nga. Wa mo na ko sugo Ay, sorry kayo, Miss Babes, ha? Concern man lang gud binimo gud. Dili pa ko mamatay. Pagka mo ko dito, no? Nasa daghang kwarta. Muadto siya sa ospital. Urbida, no? Ako man niya sulon. Miss Babes? Miss? Oh. Hala? Miss? Hala? Nagkurog ka? Okay ra ko. Okay ra ko manangintay. Kadiya tragod, be. Hikapon ko ng imong agtang, be. Uy, santisimang kainit ko din tao ni mo. Nagtumar naman unta kog tablitas. Uwa pa man kuhuwasi. Kumpiyansa, inday. Naabaya karon ang gingge. Ay, dadon ka na mo sa ospital, oy. Uy, Andy. Tanaw og kinsa ka nang miabot. Ha? Kinsa manang? Oh. Mga animal nga bayot ay. Nga nagutong niang ni siya. Ayaw awayan. Maayo ka nang niya siya. Aron siya magatabang na ato. Kay dadon na to sa ospital si Miss Babes. Andi, Ngano niya ka? ang gibalitan di kag mga prutas. Uy, wow. How sweet. Palihog na bata. Ikaw lang kaon, anak. Kan anak? Kanang. Pwede ba, Doc Chris? Tabangin taon mi, oy, nga mada sa ospital si Miss Babes. Taas! Kayo gayo gilanat. Unsa? Ay, salamat intang. Yatiman na siya sa mga doktor. Basta private hospital. At imanon na yun. Basta na lang kay down payment. Lihok din na sila. Luspad na ba kayo si Miss Babes? Mauna gi, oy. Di manggudayon magpadag ospital. Mauna. Unsa ka resulta, no? Gipatawag man si Andis doktor. Na magpaabot na lamang gayod ta. Bito. Nana si Andy. Oh, Uy, Inday. Unsa may resulta? Gipatawag ka mas doktor? Kinahanglan nga abunuhan og dugo si Miss Babes. Wala. Dengue. Ubos kay platelet. Uy, unsahan? Type A+. Type A+? Asa man kita ni Ana? Type A+. Si Franco. Type A+ siya. Siya atong dulon. Padunito na to siya. Para ka, Miss Babes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.